12 ka mga tao sa may manangaono gikataknang o gikatawong nag-pot session na sikop samtang laing lalaki nga nakuha og 38 ka mga sachet sa gituang shabu sa Tangki Talisay. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bob, nagpunsisok na usab karon ang custodial facility sa Talisay City Police Station. Humandungan nga nasikop kining 12 ka mga tawo nga gikatahong nalambigit sa gidilig drogas. Naghilak nga miatubang sa Balitang Bisdak ang 39 anyos nga ginang nga si Mireklamo. Human matod pa kalit lang silang gisignit sa mga pulis Biyernes sa gabi. Matod niya, gikan sila sa iyang anak nga si John Marco sa panimay sa may labangon. Diin sila nagsilbing tig-atiman sa magtiayong tiguang. Ako, ma'am, tarunggay ko na narbaho, ma'am. Gipunitra ko nila sa tindahan na malitra min sa kong anak. Gikan namin sa trabaho. Ya, gibirabi dayon may ang nanagan, wano nila kukuran noon. Mityabaw usab ang 54 anyos nga nagpailang manindahay og sudan ilawom sa Mananga Bridge. Matod niya, giplanteran lang sila sa mga pulis. Duha ka buok ni kaon sa tindahan nga naninda og sudan. Karon gipanakop mamigurot, gidap ko nila ingon sila cooperate lang. Cooperate adtol mas babaw pag human gikarga min la sakyanan gidami police station. Sakto man nilang buhat, ma'am. Di ginang sakto, ma'am, para nako. Dili ko musuyop. Lingkod ako, ma'am. Gipunit ako tulo ka laki pulis, ma'am. Nangan ako, gihabwa akong bag. Gihabwa pa. Pag maghabwa, dito siya ako sidlit. Ako paggawas ako, na-timing nga radyo ko. Gawas ko balay, then ang mga pulis nagtituyok, giapil kong dala. Ay buong ko sa sala, ano, abi na patapukon sa babaw. Giapil, gilaras mo nito na dala, no? Apan gihimakak ni Police Superintendent Marlo Conag ang pasangil. Matod ni Conag, sa wala pa mihimo og pagpangronda ang Talisay City Police, gipaubos una nila kini sa surveillance. Kita mo yung bridge, di ba? May parang semento na pababa. Pag ganon. Tapos may mga construction, may mga tusok-tusok. They didn't mind. Nabilis talagang inano natin. Kinordo natin yung area. Pero may mga nakalusot pa rin. Kaya yung allegation na ano sila, they're doing something else doon sa area, medyo malabo. Kasi pagdating doon, ang daming mga nag-posisyon. Gani gihulagway niya ang dapit nga usa ka shabu tiyangge. Hindi naman kasi residential yun sa baba Puro man yung mga shanties na puro posisyon. Under the bridge, di ba? Hindi siya formal na bahay na tinitirhan talaga na may natutulog, may nakatira, hindi. More on pang talaga, yung tiyanggi. Samtang nasikop usab ang 28 anyos nga si JR Gasalatan sa sitio Magay, Tangki Talisay, human makuhai og 83 ka mga gagmay sachet sa gituhuang shabu. Bob, sa pagkakaroon gihan ay na ang tukmang kaso nga ipasaka batok sa mga suspitsado. So far, Bob, mao nang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.